Natay mga report, gamaan ang report ang PAPS, kanang atong gitawag PAPS, kanang prospective adoptive parents, kanang mo apply. Oo. Ang daman tay giingon na o panitan og foundling, ang unag yung buhaton ana is bulungon gyud ang biological parents. O so i-locate gyud na siya if so ang mama nakit-an siya ang social worker pod nga dito sa ilang locality magama po na siya og kuan kanang report regarding the mother. So kuan siya kanang i-counseling po na siya, i-counseling. So napoy psychological evaluation. I think one of the requirements is a psychological evaluation of the PAPS, the prospective adoptive parents. So apil na siya kay makita man na didto. So manang ang report coming from PAPS, coming from the biological kay mo gama man na sila og deed of voluntary commitment DVC. Undergyud siya og kuan ka ng series of counseling. O i-visit gyud na siya kuan na ba jud ka. So napagani siya time nga gihatag to think it over kay dili gyud kuan nga pinakalas man gyud ang option ng adoption. Pinakalas na siya.